Sa Zamboanga City, mga ginikanan nga limitado lang usab ang kaybalo, palisdanay ang pagtudlo sa module ngadto sa ilang mga anak. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye. Nabisi karon ang mga magtutudlo o ginikanan sa mga pampublikong eskwelahan sa Zamboanga City sa pag-uli sa mga answer sheet sa mga capslet o module nga gihatag sa miaging semana. Laing answer sheets na usab ang gikuha sa mga ginikanan alang sa ilang mga estudyante. Ang ubang ginikanan nga wala man gani nakalampo sa pagtungha ug busy pa gayod sa trabaho ang naglisod gayod pagtudlo sa ilang mga anak. Okay lang daw niya pero ako di ko kakuan kay wala namang dinakot na di ko kabalo ba. Aminado si Angeline Gumabaw, kinsa graduate sa kursong BS Education, nga naglisod siya pagtudlo sa iyang igsuon nga grade 6 pupil. Kinahanglan gayod nga sabton ang nakalatid sa capslet, nga kinahanglan pa mag-research. Lahi gayod kung anaa sulod sa classroom nga mas lapad ang imong masabtan tungod sa mga diskusyon. Naglisod usab ang ubang ginikanan sa Chabacano nga mother tongue nga ginagamit sa DepEd Zamboanga City. Sila yung umintindi sa capslet. So they're going to understand nga ano yung mga sa capslet. So medyo may kahirapan din naman sa active assistance. So hindi po ang teachers mag-aantay na ang parents ang tatawag. Dapat si teacher mismo will try to communicate with the parents. Hinoon, plano sa DepEd nga himuong Pilipino ang ilang capslet aron dili malisdan ang ubang ginikanan sa mother tongue nga Chabacano. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.